ako ikaw diha sa Dios. Kay nakita ko kanimo ang himaya sa Dios, gihigugma ko ikaw. Maayong adlaw sa tanan. Niya kita karon sa atong espesyal nga Sibya, special episode sa atong kukabildo sa kinabuhi, pamilya ug pagtuo. So ang atong focus karon dila sa tamay sugot og laing mga butang, mututok taon na sa paghisgot sa kaimportansya sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Brad Arvin, welcome sa atong show. Welcome po ang atong mga tumatanaw ning atong Sibya. Mayong adlaw kaninyo and welcome sa mga tanaw. Atong suportahan kini itong ginagmayong pinupre nga programa. Pinaagi sa pag-share sa link na among ipang-share po para sa daghan po ang sangyawan ang makatanaw sa mga inspiring video. Okay, salamat kayo, Brad Arvin. So, espesyal kayo ni nga episode kay usan ni ka requested episode sa atong higala. Salamatan ni Sister Liesel Core na mo'y atuang youth coordinator sa Diocese of Taribon. O niya, salamat kayo Sister sa imong mainiton ug makugihon nga pag-amuma, pag-alima sa atong mga kabatanunan aron maduol ngadto sa Ginoo. So, ang atong isgutan karon ako sa mga kabahin sad sa akong kasinatian, isip batanon kaniadto ug karon usa na ka amahan, trabahante sa gobyerno, at the same time nagalagad gyapon sa simbahan. Nganong importante man yun ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Tuguti nga moingon ko nga kung walay mo sangyaw sa pulong sa Ginoo, matod pa sa gingon sa Biblia, kay walay mo sangyaw, walay makadungog. Kung walay makadungog, wasay mo tuo sa giwali nga ebanghelyo o pulong sa Ginoo. Diya sa Roma 17, Roma 10:17, mabasa po nato sa Corinto 5:17, nagingon diya, faith comes from hearing the word of God. Ang pagtuo nagagikan diha sa pagpamati sa pung sa Ginoo. Dili ka mutuo kung wala ka makadungog sa mga pulong sa Dios nga gisangyaw. So matag usa nato, Brad Arvin, do nagyoy mga tawo nga gigamit ang Ginoo nga nakaangin nga nakadungog ta sa pulong sa Ginoo. Siguro una diha sa atong pamilya, ang atong mga ginikanan. Kaya sa akong kasinatian nagdako ko nga ang ako mga ginikanan kanunay mangyod magisgot o Ginoo. Kaya akong inahan sa man ka salmista sa among parokya sa Birhen sa Lourdes. O niya ang akong amahan, organista po dito sa parokya. So kanunay nga naa sa simbahan, kanunay nga makadungog sa pulong sa Ginoo. O niya makadungog po sa mga wali sa pari. So na nagdako ko usumang kay sa kaniya tunay nung ko ang kanang Birhen sa barangay nga debosyon Santo Niño de Praga. Unya dunay daghang mga sharing sa pulong sa Ginoo. Dito nagdako ko nga bisan sa ato mga tayma nga murag batan-on pa di kaayo pa ingana ka receptive kun magiskutak pung sa Ginoo. Murag typical man yun ang mga batan-on nga di tay nga ka invested. Pero hinahinay nituhop gyud ang maong mga pulong og walang nako mamadikdi, kadugayan na kong paminaw, nakatuon na po ko unsaon pagpaambit. Munang sayo kayo ko nga nahimong church worker. Nahimo ko nga youth leader sa edad nga 15 anyos. Ako na youth leader sa among parokya sa Birhen sa Lourdes sa Daguhoy. Ug nga wagi ko magmahay, Brad Arvin, nga sayo kay ko gitawag si Ginoo ug nakadungog sa iyang mga pulong. Kay ang mga pulong sa Ginoo, naman nas tong kanta bitaw nga ang mga pulong mo Ginoo maoy kalanon sa akong kalag. Mahatag ni kinabuhi. Kung ang ilawas sa tao di ta mahiluna o di ta kaon, mura maglabad ang atong ulo o mapasmo ta, di nga na po ang atong espirituhanon nga kinabuhi.
Kaya sa imong pagdako pod, sa imong mga kasinatian Brad Arvin aning mga pung sa Ginoo, di sa man kaunang nakadungog aning mga inaani unya. Unsay epekto ani sa dagan sa imong kinabuhi anto doon? Sa ako po nga personal nga kasinatian, gani sa pagkakaplag nimo sa ako, murag tagilid gyud ko. Kanang tagsara gyud ko mo simba. Murag para ako, murag ako Ginoo ato nga panahon. Unya lahi ra gyud sa dihang katong nakaplag o kung nakaplagan nya pinaagi sad nimo kaila sa ko sa Ginoo, nakadungog ko sa iyang mga wali, sa iyang mga love letter nato. Na hinumdum pa ko katong namiro pa na akong mga buwan or tuig dire nga hagdon ko nang simba niya, mayroon ko nga niya sir kay hugas pa ko dagan kay ko pasumangil ato antod nga kanang nadayo ko niya antod nga naganam-anam og usab ag dagan sa akong kinabuhi. Nakayonggay ko nga lahi ra jud ang katong wa pa ko sa simbahan, wala pa ko sa naduol sa Ginoo ug karon diba Kadunay kalainan ako. kana galing mag-sharing ta kita ra duha. Ngayonggay ko nga dali ara sa panahon niya sa unang katong pa ko sa simbahan, pa ko sa kwan. Dugay kayo paabuton ng human ng adlaw. Karon kay paspas unya. Grabe sad ang grasya nga nabot. Unya di ko kalimot nga pinaagi sad sa yung di pa uban ko nimo sa mission dito sa Insularan. Ito mas murag ni ko nakakommit ko pero di ko ingon nga kanang perfect commit jud kay sama sa mga ingon batan-on pa. Pero nanay Sugod siya. nanay nakasugod ko muto mo sa dili mga igsoon ni-appel ko og mission. It was 2018. Di ko mao mong rosaryo. Kayon ko nga unsa may akong ika-share sa uban nga wala man ko bisag basic wa gyud nagkapa-kapa pa ko ato nga panahon unya pinaagi sad sa imong pagpauban ako sa mga recollections, retreat, sa mission. Nakaton ko sa inahinay. Giling sa pag unya antod nga maradam ha 2020 sa diyang 2018 sa diyang nabalik ko sa simbahan. 2020 na ron 3 years and ako yung kaayo ko sabat layo pa yung kaayo sa una. Doon na nagkausaban. Kanabitong ako mga amigo kita mi makurat sila gawas sa lawas na yun kaning sa seriousness nito murag lahi na ilang tanaw pero mabilin nga po sa klasa ubos kung sa may naabot nimo digid na nimo angay pud ika ipangambod sa uban pero pwede sa nimo siyang i-share sa uban aron mas madasig pud sila nga doon o ibalik sa bakan sa Salamat kayo Brad Arvin sa imong pagpaambit, no. So usa ni ka klaro nga example nga kita di ay sa dihang nakadungog ta sa pulong sa Ginoo nga gisangya o giwali sa atong kinabuhi. Di nato mabantayan nga sa hinay-hinay mag-andam ta ka usab. Ingani ka gamhanan ang pung sa Ginoo nga bisan wa nato damha, bisan wa ta kabantay. Ang iyahang gahom, ang iyang grasya, ang iyang pulong nga mas hait pa sa espada nga duhay suwab, no? Matud pa sa ebanghelyo nga muabot kini ngadto sa kinahiladmang dapit sa atong kasing-kasing nga ug maminaw lang yun kung ato lang pong tagaan o gamay nga pagpamalandong kung hain na tandapita ug unsa po'y plano sa Ginoo sa atong kinabuhi ni atong iabli ang atong kabubuton, di kita magmahay. Sa imong tan-aw, nagmahay ba ka nga nausab ang imong kinabuhi?
wagid mas nahimo ko nga malipayon kanunay nga inspired and positive gid. So mo ni mga kaygalaan nga mga kabatanunan nga atong mga youth leaders sa Diocese of Talibon o atong mga membro sa nagkadaiyang nga mga parish youth ministries, no? Chapel youth ministries nga dili unta ta mahadlok mamati niining mga pulong nga nagdala og kinabuhi. Ang usa sa mga angay natong ipangutana siguro sa atong kinabuhi ron, kinsa may atong gipamati? Kang kinsa man nga mga pulong ang atong kanunay nga gipaminaw. Ang mga pulong ba niining mga tawhana naghatag og kinabuhi? Naghatag ba og kalipay, kausaban, pagkabag-o sa kaugalingon? Naghatag ba kini og kahiusahan, kalinaw sa pagpuyo? Ug kung magisgutan niini mga igsoon, usa ra magipulong nga naghatag og kinabuhi. Nagtudlo nato sa maayong dalan nga angay agian. Nagtudlo nato sa kamatuoran mo ni si Kristo. Ingon siya, ako ang dalan. Ako ang kamatuoran ug ako ang kinabuhi. Unsa pa mang pulong ha? Ang atong pangitaon. Kay karon naman sa kalibutan puso kayong fake news. No daghan kitag madunggan nga mga nagsulti ug mga nagkalilaing mga butang. Ug nagpangangkon nga kung mutuotan nila malipay ta, no? Naimingon nga ug moapil ka ani nga grupo, malipay ka kay mudaghan kag kwarta. O, moapil ka ani, mudaghan imong sakyanan, madato ka bisag unsa pa. Mao ni ang mga tanyag sa kalibutan. Nagkadaiya lang ning mga tanyag aron kunuhay makabaton ta og kalipay. Apan sa akong kasinatian man Armin, pagtaod naman sad ko sa kalibutan, 41 anyos naman ko sa kalibutan nga naglibod-libod. Wa gyud ako hikap lagi ang kalipay nga akong ipangita diha sa salapi, dungog, posisyon ug sa bisan unsang butang. Ang bugtong ragyong kalipay nga dili gyud ako ikapaylo mao ang pagkakaplag nako sa Ginoo. Ug nagsugod gyud ni sa dihang nakamao ko nga mamati sa iyang mga pulong. Dili igo nga maminaw rata. Mas maayo gyud ang mamati kay maminaw usahay mulagbas ra mas dunggan. No nabitay mingon nga mo ni mo na. May nagkag nya. Wa di ay. No? So ang pagpamati dili lamang pagpaminaw kundi do na usay pagsinati niadtong nagahatag sa mensahe nga mao si Jesus. Ug nga ako, ikaw nga nakasinati na niini nga mga kasinatian kung giunsa ta pagmahal sa Dios, unsa ta ka inangga sa Dios. Dili pwede nga dili pud ta mo sangyaw nga to sa uban. No? Kita nga nakasinati sa gugma sa Dios, dili pwede nga magpabiling maghigda lang og way buhaton. Mo lang kinahanglan tang mubarog. Mulakaw aron musangyaw sa pulong sa Ginoo. So mamani tema sa atong programa sa pagpalig-on sa atong mga kabatanunan sa diocese to. Talyo, barog, lakaw ug sangyaw. Kay do na kay gasa gikan sa Dios. Ug kita nga nakadawat dining maong gasa nga libre man ang kaluwasan nga gihatag sa Ginoo, gitanyag ni ibabaw sa krus, libre man atong nadawat gikan niya. Importante po atong ipamit. Kung tanan ko nimo sa diha nakauban ka sa misyon, nakauban ka nako sa mga retreat o mga recollections nga kadugayan na apil na po ka ka-train nga mahimong speaker. Unsa may imong gibati ato? Siyempre, isip kanang maguhay pa yun nga na yung active sa simbahan. Murag kansad kanang blessed po kay tagaan ko chance sa Ginoo. And then usa po to siya kapaagi nga sa ako ang personal nga kasinatian na po'y siguro maminaw po nga makabig sad sila nga ano pa day chance nga may balik ko. So sa imong personal nga pagbati o panglantaw unsa may epekto niini sa diha nga gihimo sad kas Ginoo nga magsasangyo na po? Siyempre, nalipay unya
kanang murag di ka maka explain kung kanang naay taguan ba nimo ang kalipay nga nabati niyo ba nga tungod sa sobra kayo nga kalipay ug gugma kanang ganahan sa gyud ka nga ma-share nimo sa uban. Mupambit yun. Mapaambit nimo kay kuan man talagsaon man nga experience ang imong bati. Kung gingon sa 1 Corinto, Brad Arvin, ni San Pablo, 1 Corinto 9:16, ningon siya nga, alaot ako kung dili ako magsangyap sa pulong sa Ginoo. Alaot, nga naman, isugo man ko ni sa Ginoo mga igsuon. Laing bahin sa kasulatan, iyang gisugo nga isangyaw ang Ebanghelyo sa tanang suok sa kalibutan. Ningon sa Mateo 28:19-20 nga, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa akong ngalan. Ug tudlo eh. So ang pagtudlo, sama niya itong gibuhat, usan ni kapag sangyaw. Tudluan sa tanan nga sugo niya kanato. So, unsa man ning sugoa pod? Sa akong pagkadungog sa Ebanghelyo, usara man gyud lintunganay sa tanan kung ato yung isumada ba ang giwali sa Ginoo. Usara man gyud ang iyang sugo. Sugo sa paghigugma. Kung imo nang gusto nimong i-divide, duha, no? Ang unang sugo nga mo'y pinaka-importante nga atong higugmaon ang Dios sa tanan, labaw sa tanan. Sa tibuok natong kusog, hunahuna, sa tibuok natong kalag, sa tibuok natong kinabuhi. Ug ikaduha, ang paghigugma sa atong isig kaingon sama sa atong paghigugma sa atong kaugalingon. So nining duha, mo ni ang kinatibuk-an sa Ebanghelyo nga ang ngayanta nga maglipay, ang ngayanta nga magmaya kay adunay Dios nga naglalang kanato ug nga gihigugma kita pag-ayo. Nabito na sa Juan 3:16 nga kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan tungod niini iyang ipadala ang iyang bugtong anak aron si bisan kinsa kadtong mutuo kaniya dili mamatay. Hinunok ang makabato ni nuon sa kinabuhing dayon. Mga igsuon, mga batanon, sa tanan nga mga tao nga makakita, makadungog nining atong pagsangyaw, ning atong inubre nga kukabildo apan seryoso kita sa atong puyo ug tumong. Nga mopaambit kay kita sa pulong si Ginoo. Kay kung panalitan nay mangutana ngano man nga naiusob naman na Brad Arvin, ngano man ang iyang dagway karon malipayo naman kaayo. No, sa lain nga video episode nato sa Kukabildo, niingon ko nga si Brad Arvin at well beaming with joy ang dagway, no? So dunay kausaban ba? Ug nay mangutana unsa mahinungdan sa imong kalipay? Unsa may hinungdan sa imong paglaom? Ngano naingon anak naman ka karon? Brad Arvin, usa na ka pangutana nga naapo na sa Biblia. Diya sa 1 Pedro 3:15 ningon diha nga if anyone will ask you about your hope, be prepared to explain. Kinahanglan andam ta nga mopasabot unsay hinungdan sa atong paglaom sa Ginoo. Pagkanindot mga igsuon nga bisan paluyon ining pandemic, no, COVID-19 ug sa tanang mga gumunhap sa kinabuhi nga mohapak nato problema, pagsuway, sakit, relasyon, bisag unsa apan luyon ning tanan kung kita nakasabot nga walay bisan unsa nga makapahimulang kanato sa Dios, dili kita matarong. Bisan kani ang kamatayon di nato kahadlukan. Kay ang kamatayon kabahin man sa kinabuhi ug nga ang kamatayon dili kini maoy katapusan alang sa atong pagpakabuhi. Usa lang kini ka transition ngadto sa mas taas nga kinabuhi din kita gitawag ug may rason nganong kita gisangyawan nga ang mutuo kaniya makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Pagkadindot nga saat. Ngayon, doon na pa baka tayo kaugmaon nining panahon karon nga COVID-19, grabe, quarantine dito, quarantine diri. Mga igsuon, mga binati namong mga kaigsuunan, mga kabatanunan, ang atong paglaom,
anaa kang Kristo, siya ang atong paglaom. Siya usab ang atong kaugmaon. Gusto ka mangitag kaugmaon, wala diha sa salapi. Wala diha sa imong posisyon, sa imong ambisyon. Usab bisan unsang butang ang gitanyag dinhi sa kalibutan. Ang atong kaugmaon ug sigurado gyud mas lig-on pa sa batong mantilis ug dili kini mataro. Ang iyang pasalig diha sa Biblia nangingon siya nga everything will pass but my word will remain. Ang iya yung pulong magpabilin yun. Ang tanang mga butang lumalamay naman eh. Apan ang tanan niyang gisulti diha sa Biblia may isuon matuman. Doon na tay kaugmaon ug ang atong kaugmaon anaa kang Kristo Jesus, ang bugtong anak sa Dios nga nanaog alang kanako, alang kanimo, alang natong tanan. Kay siya nahigugma kanato pag-ayo. Bisan gani ang atong mga pagpakasala, dili igo nga makapahimulang nato. Ningon ko siya nga bisan gani ang ganghaan sa impyerno, dili makabuntog, dili makapahimulang. Sa imong puno ni Brad Arvin, ha? Nagikay ka. Ha? Mura kang tinuod tanan ang Oo. sulti nga nabati. sa imong pagkabatan-on ron, importante po siguro ang atong dawaton nga usahay nandiyo po yung mga kabalaka, no? Di man nato malikayan kay isip tawhanon naman na, no? Na yung mga hagit, no? Doon na yung mga kahingawa o guban pang murag pagbati nga usahay di na masabot. Apan bisan paloyon ining tanan, bisan pa man og daghan tag kakulangan, apan kung ang atong pagtuo sa Ginoo hugot lang yun, di kita mawad-an sa paglaom. Usa sa mga timailhan nga daghan na yung batan-on ang kulang na gyud ug pagpamati sa pulong sa Ginoo, kanang dali ra sila mawad-an sa paglaom. Ug usa sa mga visible signs ani kining depression. Labi na ron nga ang uban na rason sa balay di nakalaag, so ba kayo outlet ba aron makapahungaw sila silang mga pagbati. Nya problema po kung nakasbalay nang imong kaistorya didto, di na mo mag-istorya kay kontra mo. Ulti imong isuon, imong pamilya, imong mama ug papa, wa may maayong relasyon. So, imbis malipay, kasakit tinuon kay wa man kay kaistorya. Mga igsuon, ang depression is just a outward sign of something else that is going inside the heart of the person. Kay ang tao nga nakailan na sa Ginoo, nakadungog, namati, o nakasinati siyang paghigugma, dili man gyud matarog ni ining mga butang. Unya og sa ako pong kasinatian Brad Arvin, once nga makahinagbo ta sa Ginoo, maningon nga I will never be the same again. Di na gyud ka pwede nga maurag yapon, kay di makapwede mingon nga Lord nakadungog ko sa imong pulong pero tagay sa ko. Ha? Lord kanang di sa ko Ginoo ron kay lami pa man deres tigpakay. Ha? Di man ni pwede kay ang Ginoo niingon masan nagpahinumdum po siya nato nga ang tao nga magpunay og lingi. Magpunay og lingi. Dili makaabot sa daganan. Ang tao nga kung magdaro magsige lingi-lingi, dugay gyud maabot sa iyang padulngan. Hindi gyud kauman siyang gidaro. Gani katong tao nga gustong musunod sa Ginoo. Ni musunod ko nimo Ginoo pero pasagdi sa akong malanghid sa ko, no? Maglubong sa ko sa kuminantay. Ingon ng Ginoo nga pasagdi ang mga minatay nga mulubong silang kaugalingon. So nagpasabot ni nga ang pagsunod sa Ginoo mga igsuon usa ni kahukom. Usa ka desisyon sa kinabuhi. Kay ang bugtong butang nga di gyud tandugon sa Ginoo, nga iyang gihatag yun isip gasa sa tao. Kini yung atong giingon og freedom, the will of the person, free will. Ug mo ni ato ang gamiton mga igsuon nga pili gyud ta. Mupili gyud ta sa Ginoo. Ang pagsangyaw sa pulong sa Dios importante kaayo o di ra pud taman sangyaw. Importante pod mga igsuon nga sa diha sa pagsangyaw imo sad ning puy-an.
kinabuhi. ikinabuhi. Kay unya pod og mingon nga, oy, unsa man is Brad Mike ug Brad Arvin, kapitulo ba bersikulo laway ra man ni sila, no? Igo lang nanudlo unya sa personal nga kinabuhi, wala kini makita. Wala kini masinati sa ilang mga kauban sa balay, wala kini makita sa mga silingan, meaning empty talk. Munang we have to walk the talk matud ba. Kinahanglan ug unsa atong gisulti ato sa kining ikinabuhi. Kita gyud personally maoy unang nituo sa ato nga gi sangyaw sa atong ipaambit sa uban. Ako sa ako personal na kinabuhi, mingon ko ninyo, wa gyud ko nagmahay nga namati ko kanunay sa Ginoo. Sa mga panahon nga masipyat ko, grabe ang Ginoo, Brother Arvin, diya gyud kong pikpikon, latuson, disipinaon aron di gyud mo balik sa tagaan gyud kini mga kalisod kay aron makahinumdom ko. Mulikoy na gani. Tagaan gyud ko dayon niyag mga pahinumdom. Ingani ang Ginoo. Usahay di lang takabantay nga sa ato dayon kinabuhi, nanawag na nato ang Ginoo. Nga igsuon dili lang ta mainumdom unta pod si Ginoo sa panahon sa kasakit. Labi na nining pandemic, murag daghan namang nisangpit sa Ginoo kay nahadlok na. Pero bisan unta pod sa panahon na kita okay ba ang daghan sa tong kinabuhi? Good or bad? Ato untang pasalamatan ng Ginoo. Bisan naman gali pod og kanang naana sila sa kalipay pod nga sitwasyon. Nagdadi ko yung uban na kalimutan. Mamanggani, kay sayon ra man lagi kalimtan ng Ginoo kon malipayon ng tanan. Mo nang gituyo pod siguro ni Ginoo nga daghan yung moabot nga mga pagsuway aron kanunay tang mapukaw. Kaya ba sinog nakahilam na nakalimot na ta, nahikalimot na ta sa iyahang mga pulong. Mga igsuon, dili unta ta maulaw nga mosangyaw sa pulong si Ginoo. Dili man tanan ginasahan sa maayo gyud nga mosangyaw pinaagi sa mga pulong apan ang pinaka epektibo nga pagsangyaw sa pulong si Ginoo ang pagpuyo sa Kristohanong kinabuhi. So mga igsuon, dili unta ta maulaw nga mo paambit sa pulong sa Ginoo. Dili unta ta magpanuko nga mo sangyaw sa pulong sa Ginoo. Kay ang Ginoo man mismo ang nagsugo nato niini nga atong isangyaw ang maayong balita. Kay ang mga tawo nga ginasahan aron mahimong magalihok ang maong gasa, kinahanglan sad mo paambit sad sa maong gasa. Kay dili man ta mahimong ginasahan nga hingpit kon ang gasa nga gihatag sa Ginoo nato ato ra. So nahug og gatinihik or ano bang maingon tang punga nga nagdinawo ta sa unsay atong nadawat. Di ba? Ikaw gitagaan kag maayong balita. Okay, maayong balita man eh. Di ka mo share sa uban nga, uy, good news, di ba? Kakaroon gani, og naay mga good news atong kinabuhi. Bisan pag ganing di good news, i-share mga ni nato social media. I-post mo sa Facebook, Twitter, Instagram, ug uban pa. Unsa na jud kaha mga igsuon, mga binati nga mga kabatanunan. Kung ang maayong balita, pulong si Ginoo, nga kita iyang gimahal pag-ayo ug nga gusto siyang kita maluwas aron ang atong kaugmaon masiguro. Dili man dinhi ibabaw sa kalibutan, apan sigurado gyud nga kung kita mutahan sa tong kaugalingon, mutuo sa higpit sa iyang mga pulong, mahigugma kaniya o sa atong isig kaingon, sumala sa iyang gisugo kanato, makatagamtam gyud ta, Brad Arvin, sa gingharian nga iyang giandam. Kay mao man ni ang atong moto isip mga binunyagan, Brad Arvin, ang Mateo 6:33. Naingon diha, unaha pagpangita ang gingharian sa Dios ug ang iyang katarong, kay ang tanan ihatag ra kanimo. Unsa man nato pagpangita ang pulong sa Ginoo ug way ni tuod nato, way ni tultol nato, way ni tudlo nato. So kinahanglan gyud dunay mo tudlo. Mao ni ang giingon sa balaang kasulatan, mao ni ang pagsabot sa mga pung sa Ginoo. Kay lisod pod og kita-kita ray magsigig interpret pod ug unsa atong ibasa, maglisod man gyud, labi ng mga batan-on pa. So kinahanglan nga duna sad gyoy mutudlo. Unta kining atong episode nga simple apan kasing-kasing nga atong gipaambit sa atong mga kaigsuonang batan-on ug sa tanang mo tan-aw nining atong episode, no? Special episode.
sa atong kukabildo sa kinabuhi. Ang iskota karon og pagtuo. Unta tagaan ginatog dakong gibugaton ang kabililhon sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Dili man ta tanan mahimong mga evangelist bisan asa no, online or TV or pero sa atong inadlaw-adlaw nga kinabuhi atong isangyaw ang pulong sa Ginoo diha sa pagpuyo niini. The way we serve people in our households, in our families, the way we treat people there. So, mga kaigsuunan, mga kabatanunan, unta din nino sayangon ang kahigayunan nga Ginoo manuktok sa inyong mga kasing-kasing. Siya mapadungog sa iyang mga pulong. Kaya ang iyang mga pulong kinabuhi. Makapalig-on sa kalag. Unta dili lang lawas ang lig-on sa atong mga pulong pabitaw, medyo okay man ang atong mga lawas, pero basin bayaw ang mga kalag ba nga pasmo na kaya na di ay mamati sa pulong sa Ginoo. So mga katalyo, ayaw lang mo barog, ayaw lang mo taman og lakaw, sangyaw po. Isangyaw ang rason sa inyong kalipay, isangyaw ang rason sa inyong paglaom, ang rason sa inyong pagtuo nga mao si Kristo, aron mas daghan pa ang makailan niya ug makaambit usab sa kaugmaon nga sigurado yung yang yanam ang kaugmaon dito sa langit uban kaniya. Ug unta pag-abot sa panahon kitang tanan kami mag-abot ratang tanan dito sa langit hangtod sa sunod natong higayon. Amo day mong imbitaron ni Brad Arvin sa atong kukabildo sa kinabuhi. Palihog ko subscribe po din sa atong YouTube channel aron makapamati mo sa dugang pa natong mga pagtulunan unya nasa tayo mga kanta nga para sa Ginoo unya basin unta kining mga awit makatabang po nato pagpaduol pagpamalandong kung hain natang dapita sa nata kapinangga sa Ginoo hain na ba ang atong lason niya o sa atong isig kaingon. Once again, salamat ni Sister Lisil Kore, Canossian sister nga maoy nagpa hiluna ni ining atong Diocesan Youth Ministry dinhi sa atong Diocese Talibon. O salamat usab sa atong mga youth leaders nga naglihok. Padayon mo, ayaw mo kaulaw, hinunua, ipadayon ang kadasig, ang kasibot sa pag-alagad sa Ginoo. Kay aron pag-abot sa panahon makita ratang tanan dito sa gingarian sa Dios. Ako si Brad Mike, Ako si Brad Arvin. manamilit ninyo o moingon na lang po mi unta ang grasya sa Dios sa kanunay magauban kaninyo. God bless you. Maayong adlaw kaninyo tanan. Gihigugma ko ikaw diha sa Dios, kay nakita ko kanimo ang himaya sa Dios. Gihigugma ko ikaw